Okay, during dapita day mga ka-MPH, maayong adlaw kanatong tanan update lang ta sa atong simbahan sa parokya sa inahan sa kanunay panabang sa Baliwagan. Okay, nakasuroy ta dito ganina mga ka-MPH. So mao ni ang atong nakita pag-abot nato dito nga ang boom truck gikan sa Pakatang family. So nagkuha sa one bagger nga mixer kasamtangan karon nga gi kuan sa sakyanan kasamtangan karon nga gipaubos karon ang kuan ug muna ang hitsura sa atong parokya. Paspas kaayo ang trabaho imbes kay hapit na mahuman ang term ni Father Nats ug atong iampo nga ma-extend pa unta kaya ron sa matiwas ang atong simbahan, pero imbes kay ningon siya nga muundang na siya og trabaho tungod sa kapikin na sa panahon pa apan wala nagmakuli ang inahan sa kanunay pagpanabang sa paghatag sa iyang dako kayong grasya ug panalangin nga hangtod karon nagpadayon ug mauni karon ang kahimtang nakita nato nga paspas kay ang trabaho diring dapita. Okay, so naay sige paghimo og trusses, ready na ang iyang mga trusses para sa itungtong dito ug kamulo na sad sila plastar sa mga haligi ug karon gipaduol ang usa ka sakyanan nato sa parokya ang canter kay aron ikarga kining one bagger nga mixer kay dalahon na pud kini siya didto sa taas didto sa katong Holy Trinity Garden kay na po'y ilang gihimo didto nga mga nitso nga giandam alang sa ato mga kaigsuonan nga gitawag na sa Dios nga mapahulay og ilang gipili nga pahulayan ang didto sa ato ang Holy Trinity Memorial Garden ug mao kini ang atong dako kaayo nga kalambuan sa atong parokya taliwala pa man nga nag-construct kita sa atong simbahan ug kini mao ni ang gawas sa atong simbahan. Hinahinay ta og pasulod tanawon nato ang sulod kung unsa na ang kahimtang. Okay, so mao na ni ang kahimtang dito sa sulod, mao ni ang altar nga side ug hinahinay ta pasulod didto ug makita nato nga ang altar na hinahinay na gyud og plaster na anay mga gipangbutang nga makita nato nga na plaster ang atong mga santos nga tuwa dito sa altar. Okay, so kini pud gayon nga side kini mao ni ang atbang sa Lucky B katong pikas nga wings hinay-hinay den ta og patuyok dito sa altar ug mao ni ang atop karon nga atong makita mao na 75% sa atong atop ug mao ni ang atbang dito sa Lucky B. Kini mao ni ang atop nato hayag kayo ang dito sa tumoy dapit nga bahin kay mao ni ang gipaspasan karon og trabaho ug alang sa atong mga kaigsuonan nga dunay matinabangon nga kasing-kasing andam og bukas kanunay ang atong parokya sa inahan sa kanunay sa panabang sa pagdawat sa inyong mga ginagmay mga donations para itabang sa atong parokya. Okay, so mao na ni ang tahimtang sa atong simbahan altar, mao ni ang atong altar. Okay, makita